Maayong buntag diya mga guys. Another day, another life event. Ani ami karon sa Communal Garden aron sa pag-atiman ug pagpanindot sa among mga tanom. Uban namo ang Barangay Council ug mga functionaries. Nagbuhat po dayon mig compost pit kilid sa Communal Garden. Pagkahuman, nagbuhat og namutang mi og mga karatula nga mga ngalan sa tanom. Pabisi-bisi po dayon go, aron pugi tan-ahon. Nangundang sa dayon mi kadyot do nagpahulay aron mag-snack sa sweet corn og soft drinks nga hinatag ni Kapitan. Sa pagkataod-taod mobalik na pod mi trabaho. Among gibutngan og common names and scientific names ang mga tanom aron dali rang ma-identify. By the way mga guys, apil diay ni among Communal Garden sa Agrofair. Usa ka event sa among dakbayan isip sa pagsaulog sa ika-64th nga Charter Day. Maong amot ning gipanindot kay basin pod di ay makasulod mi sa ikatulo nga pwesto. Timing pod kaayo nga walay nagpakita nga adlaw, maong kampante ra kayo mi sa among pagtrabaho. Tanawa mong chairman, kugi kaayo. Pagkahuman na mo og trabaho, nanguli na dayon mi aron maniudto. After lunch, nibalik na ko sa barangay hall kay magbuhat ko og tar papel para sa Communal Garden. Nag-DIY rigid ko ni mga guys kay aron makatipid. Pagkahuman na ko aning tar papel, nagprepare na po dayon ko para sa meeting sa mga functionaries. After sa meeting, ipauli na po dayon ko aron makapahulay kay mag-decorate na po ni sa among booth ugma para sa Agrofair. Dani lang ko kutob mga guys. Daghang salamat.